everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Hage, bahalag buuan pa ka diha. Iwan, hadloko ka na muuan ka, bukbukon tanong kab, piang-piangan ti kab. Paday kong kawat ng yuta. Niya din magkapadato na ko. Hunong nung uwan? Uwan pa! Hadlok ka na ko. Pakon ti ka ron. Uwan! No, hadlok it. Ikaw na yun. Tempa. Ang tuba kong ibawon. Tungab sa lugoy, tungab sa harap. Oy! Iro, biwang. Ay, kung hadlok ka, uwas iro, do! Hadlokon man ko nimo. May, di ko bang muuwag iniro. Mas mahip ko nimo! Sana! Pakita na ko! Unya na sana. Kaut sa ko, ha? Mag-kaut ko sa pagkapadato na ko ay sa pagkita, ha? Kaut. Samaran. Samaran ko nakita. Aliwas na, iro ka na ko. Patay na ko ini. Ay, maragkurog da. Maragkurog. Ang ako kanuran da. Maragkurog. Apil akong itlog. Ay, na ito bagakay. Dara. Sundang, dara sad. Hoy! Kisa ba ka? Kisa ka bata ka? Oo, mga galupad mo ng aliwasa. Lugoy, pangandam. Panganday, para pagkababrayit. Inom to ba na hindi? O dire! Hilas ni mo! Sama ka? Iro ka? Aliwas! Tupag! Ay, iwan namin paubos na siya. Nasiyuta. Murag ako girumboy na. Hubog naman ko no! Hubog na naman ko! Ay kung hadlok ka, ha? Ako di ka madlok ni mo! Ikaw di ka madlok hubog! Ha? Ay, murag kurog ng itlog ko. Nga naman eh. Mulabyo naman tani. Karang kurog man. Murag budool ka siya. At targito na ko siya ni bagakay. Papa! Kiniagi mo! Nagkapatay na ko sa kaungo. Sige, dual mo! Kaya dili sa mo sa loorin niya akong espada! Ano, sab? Padung siya ka na ko. Pangandam ko. Ayaw ha? Ayaw pagduulan ko. Ayaw mamatay taon ko. Ayaw pagduulan kita ako mamatay taon ko. O, para bago mabrahit. Ay, tubabi, inom ko. Puro bang di ko mahubogan ni noon. Inom. Oy, muli yan sa padung na ko. Ayaw! Apa! Ayaw, kumugluwa. Papatay na kikuha ni. Kinatogan ko sa kungirol. Sabang mo! Ay, pinako ko yung mama. Ganoon ako niya. Ayaw! Patay na ko. Giligid ko sa nakungiro. Wala. Ay, budog na ko. Ay, kung budog ka, lausan na kong kaon. Dugo ang gusto ko. Gusto ko mukhaon ng karne sa tao. Naplatan noon akong sakyanan. Ni ara bagyo kumaatli din his awa ang nga dapit. Dala ko magawas ang sakyanan.
O ma na lang ina ko ayon. Lesod kayo mag-ayo-ayo ko nga gabi na. Kuyaw ra ba ning dapita? Ay, ginoo ko. May uwan ang iro. Nga sa ato pa, doon na nakitang dautan ang iro. Ay, wala ba'y bildo ang putahan niya akong sakyanan. Wa pa maili siyang nabuwag ang bildo na ng putahan sa sakyanan. Ay, unsa ka na? Ay! Ay! Natiwas ka buwag ang bildo na sakyanan. Ayaw! Ayaw kong pina! Ayaw! Upat ka mga ungong ako napatay karang gabi na. Ug niya, natapok ko na sila. Kuhaon ko ang ilang mga o. Ug ibitay ko sa kawayanan. Ug ang ilang lawas. Akong dauban. Tapukon na ko ang mga layang dahon. Ug itabon silang patay lawas. Oh, niego ma. Mao ni akong duslitan. Ug ihaling sa mga ungong akong napatay. Aron mga sunog sila. Ang mga layang dahon. Itapok ko na kini. Siguruon ko kamong maugdaw. Aron dili na kamo maggamit pag-usab sa demonyo. Nyor Tikoy! Nyor Tikoy! Nyor, salamat! Nyor Tikoy! Salamat, Nyor kay giuli mo taon ang akong ilong huwan ni mo kana, Nyor Tikoy! Wa ka mahangol! Wa ka mahangol ng imong ilong! Huwag ka mahangol! Kataas ini! Oh, tanawa! Puno pa! Nganong imo man sab ning giibot? Oh, kana na lang ni ang unod! Oh, Hilam. ang unod lay kana, Nyor! Amugiro ka man sa imong atam! Tama mata! Ang way hinungdan, Nyor! Kuya man kang dako! Kuto na lang! Kay Kuya Manyor, ako ikoto! Hilom! Nyor, kan aning sod, Uy, katawang pangag, Bulahan kita, hular! Uy, Bulahan kitang tanan! Kamo! Kamo! Enjoy the party! enjoy ko nun yan! Enjoy ko nun! Mami Iska! Hudugan ninyo inyong pagsadya! Miabot ang inyong prinsesa! Mami Iska! O sa'y nahitabo sa imong tingog. Ingon sa tingog sa usa ka espiritu. Dili ka pa man patay, Ira May. Karong adlaw ganing imong adlang natawhan. Ug niya, nagsaulog kami. Hay, si Lotus. Mami, ako kini, si Lotus. Ikaw si Lotus? Lotus? Ang kaluhan ni Ira May? Oh, ako. Ako, Daddy Tikoy. Wa ba ka mo malipay nga nakita na ninyo ang tinuod nga panagway ni Lotus? Ang kaluhan ni Ira May? Managparehas kaming prinsesa. Gasulog kag lubos itom. Lotus! Anak! Mayo kay niya ka. Hain si Ira May. Ani asya ka na ko? Tutuki ko ninyo. Kay ipakita ko ninyo si Ira May. Ang kahig-o ninyong anak. Oh, sinita po na ako. Ayoko. Ira May? Anak, ang prinsesa kong Ira May. Anong ni ako din eh? Dagusa ko din eh! Oh,
dugo ang akong mga kamot. Mipatay ka og tao. Misuyo og dugo. Husto! Husto! Mayo! Mayo hinuon, anak! Prinsesa Ira May! Gusto. Pero dili. Dili tinuod nga ako. Ako ang may patay og tao. Nga ako ang misuyop og dugo. Dili ko mukaon og karne sa tao. Ungo ka na, Ira May. Dili ko ungo. Dili. Og labaw ng dili ko makaako sa pagpatay og tao. Hilam! Ikaw! Ikaw ang mipatay og tao! Ikaw! Ayaw kong iapil sa inyong kamangtas! Kiingnan ti kang ako o ikaw. Usara! Usara! Nakabati ka? Kitang duha ang mipatay og tao. Kitang duha ang mikaon sa unod sa tao. Nakadungog ka! Husto si Lotus, Prinsesa Ira May. Dili! Dili! Damgo lang kinig nahitabo na ako karon. Damgo lang. Tinuod ang nahitabo, anak. Tinuod ang tanan. Ug angay kang malipay tungod kay ikaw. Ikaw ang prinsesa sa kangit-ngit. Dili ko magkatuod eh, hindi kita buha. Dili! O nga nung dili ka man mutuo? Ana-anaan ka man tuuran. Mipatay ka o bikaon og tao. Misuyop ka og dugo. Ungo ka, Ira May. Ungo! Anak, ungo ka. Kaliwat ka na mo. Kaming imong mga ginikanan. Si Daddy mo tikoy. Usa ka ungo. Ako usab. Ungo. O kay diri ka man namo gikan. Ira May. Ungo ka usab. Ginoo kong Yesu Kristo. Kabar! Karab! Kasakit sa akong nila. Ingon sa napaso. Kana tungod kay gilitok mo angan sa tong kaaway. Ayaw na mipadunggan ni atong gilitok mo, Ira May. Kay mapasakitan ka na mo. O ikaw mismo, mapasakitan mo ang imong kaugalingon tungod kay mapaso ang imong dila. Busa, ayaw na paghilak, anak. Kung gusto ka nang mopahuwat, sige. Pagpili og mamahimo ni mong kwarto sa mansyon. Di ko mo tipon ninyo din eh. O asa ka tipon? Mubalik ka sa atong kaaway? Mutipon ka ni Ryan? Dili ka na makaso dito. Anhi ka na din Prinsesa Ira May. Ayaw ko rin yung buti! Ira May, Aw di ay! Musod pa ka? Diyan mo! Ira May! Ira May! Asa ka? Balik! Mami? Nganong di ko magkasusi ang lawas? Tungod kay naibalik ka pagkasigbin, Lotus. hapit na mo buntag. Mamauli na kita sa mansyon! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.